Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Tawag ako nagdamko lang ko. Di na ko gustong may mata pa. Pero, Oh, ang imong asawa, unsa itong buhaton, kung masara niya ang relasyon natong duha. andam kong biyaan si Agkata. Tungod ka lang ni Melody. Armando, ayaw. Dili ko gustong ako'y mamahimong hindungdan nga mapungkag ang inyong pamilya. Melody, Tipik lang ko. Busa, dawaton ko kung unsa may hikayon nga imo lang mahatag na ako, Armando. kipasamot mo. Ang akong kukma kari mo, Melody. Ari! Uy! Halaga! Uy, hala! Uy! May agas ang dugo sa agtang ni Melody nga. Naigo sa imong gilabay nga baso! Ga! Ay, kadagas dugo! Nalipong ka dahil, dali, gaksunti ka. Gaksunti ka. Gaksunti ka, ha? Ay, kakuan. Hanggaw! Oh. Abusado! Pabara! Ay, naluoy ko. Nagkadugo si Inday Melody. Oh! Hello! Di ka maluoy sa pagkumangko ni mo, oy! Ay, kung sikas kayo, wala ka ka! Imo magitagbog labay. May tag-unlan na. Baso magigilabay ni mo, ga? Naunsa magka, oy! Litsi ni Bayhana! Makalagot! Tanawa ko sa disultas ni mo kalagan. Nagdugo ka na doon! Diin ka manggikan ha, nagabian man ka. Unsa na orasa? Ha? Uy! Di ko mo to, nga imong higalang imong gikauban, day! Baylaing kang gikaubang Bayhana ka, nagbiga, Uy, biga ka! gawon niya na. Uy, nandun na to si Melody sa ospital. Uy, kaya nami, sinit ang dugo sa iyang Hello, agtam. ay kung diktari mo ang ka. Unsa ba ako ipa-doktor, ana? Ha? May kwarta ka niya? Wa. Oh, unya, wamsat ko. Uhaan na lang na dito ang kamunggay. Ibda kong gikinahanglan, aron maayo na buhaga ka. Nya, dukduka. Ibutang ang duga siyang sabad. Tang-ora! Niyara ko sa mansyon. Kadugay bang naka-ables sa mga katabang. Kung sakyanan ka ng aga na, mapusap na yung pag-abot. Nag-aabot mo din sa gate. Ngayon karon ka lang na uli. Ikaw, di mo sa kagikan nga karon pa ba sa ka na uli? Ngayon na talaga ka kanina, dito ko gikas probinsya. Ikaw, Oo, dito ko gikan sa kong kliyente. Bibi pa hawa, bi. Maagi ko nga na bang babag ka man sa akong agianan. Pawa diha. maho mo kang laki. Yabag ka? Perfume sa lalaki nga kung mo anin mo. Oh. Taka ka malang, oy. Bago na akong gipalit. Unisex yung baho, ani. Ignorante. Sa mo tagabog nga akong ipati alang ni mo gata. Oy, ito ka salik ko ni mo. Tungod sa kipakita mong taras. Ala ka. Ano ba di? Oh, ang saman. Wapang ka masunod. Ha? Wapang ka masunod? Sunod na, kay may panagsultihan ta. Agata, may napalidag tang yuta dapis dagat. Dako ka to. Wa, pagani na to mahatagi ka pagtagad. Pero gusto ko katong maong luna, Armando. Yan na, sikin sabay tagiya sa mga luna. Gusto ko siya ikasulti o gusto kong makita ang mga luna. Unsa? Temparagot. Huwag kang salig na ako, Armando. No. Dili sa ingon. Eh nga kung nga makita ko kung prime slot ba kini. Naara magani sa Danau. Oo. Pero gamay ra. Sektorang himoan og rest house. Oh, doon na kita
may duha na kita ka rest houses. Gusto kog ako, Armando. Kanang laayan ko, kanang gusto kong magpalayo sa kasaba sa syudad, kanang gusto kong mag-inusara at ko dito. Busa, paliton ko kadto sa musugot kay sa dili. Amo ba? So, na day kwenta nga akong pagkabana, nga akong una-una. Nga nanghit pa bang karako? Kaya mangayo ko na mo kwarta. Ano? Oh, si ano-ano? May buong na sa donya ka kung nga nung nag-withdraw kong dakong kantidad. May nang masal kang daan sa akong gamiton. Kung ganahan ka, saman, may mahimo pa ba ko? Wa! Then, wala ko maghimo, wala ko mahimo niya na gawas sa pagpakahilom. Anyway, investment gihapon ka na sa itong pamilya, dili ba? Magamit rin sa gihapon nato ka na sumabot. Di ba, Agata? Di ba? O nga nung ato man, di ba miingon man ko ni mong ako lang? Agata, remember, conjugal property ka na nato. Ang bisan unsa nga butang kay imong mapalit, samtang magtiayon pata, ato ng duha. Nahibao ko. Magid na ang permi niyang buhaton. Mataghigayon nga maglalis mi. Basta mapuntuhan ako, mudayon siya walk out. Makalakot. Saan ko maniini ka ron? Maruk Janice Armando. Bahala ka diha. Paliton ko yung ang maong yuta alay ni Jerome. Ibutan ko lang una sa kungan. Pero sa ngato-ngato, ibalhin ko niya kini sa iyang pangan. Ako lang pahimo ang deed of sale aron matransfer sa iyang pangan. Mga buset! Oh, Mga whiteys! sabi problema ni mo. Nagka-disturbos ka sa kibuhat ako, Jenny. Makalagot mong good. Dito ko gikan sa modeling agency. O gibutang gihapon ko nila sa waiting list. Mas gihatagan nila pabor katong uban nga lagom. Nga mas angayan pa man ko ato nila. Ha? Usa pa nang imong gipaint? Let me see. Tanaw lang, pero ipanghinabot. Ay pagsamok. Kaya gusto ko mahuman eh. Kabati ba na? Dili masabot. It's abstract, Jenny. You have to dig into it. Ano masabutan mo ang meaning? Undangi na. Ano sa ba? Undangi lagi na. Ako ang i-paint. What? Ah, wait. Maghubo na ko. Ah, Jenny, wa ko higayon para anak. Wa ko higayon alang anak. Di ko na ma-seduce. Kano higayon ha? I'm not seducing you. Gusto kong ipintal ko nimo. Og unya, ipakatap nimo aron mo sikat ko. Og inigsikat nako, dagha na unya ang mukuha nako. Sila na unya ang magpangita sa akong serbisyo. Wait. Oh, Mo-pose ko like Kate Winslet sa Titanic. Ah, sige na. bahala ka niya. Pusing dagi mo. Eric? Eric, ayoko biyae! Eric! Balik! Tabuhin na, Jenny. Kaya patuhuto na. Oh, shit! Shit! Magkukudaw niya mong tanan ako! Mga leche mong tanan! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!